Anan. Karong tuiga o Dios, nagaampo kami ngang among hunahunag kasing-kasing. Padayon nga imong tamnan sa mga maayong binhi. Aron nga samtang magkinabuhi pa kami, O Lord, magabunga kami mga maayong bunga nga makapahimaya diha kanimo. Nga Lord, kung unsa ang imong gitudlo diri kanamo, maoy makita sa mga tawo sa among palibot dinhi sa among mga pagkinabuhi. Nagaampo ako nga ang imong gahom pinaagi sa imong balang espiritu. Manarbaho sa kada kasing-kasing, ginamit kining mga pulunga nga among madungog karon. Salamat kayo nga nakalabang mi sa tanang nagkalain-laing gira pagsulay sa 2024. Now, O Lord, sa lain na pud nga tuig nga among sa among pagkinabuhi, pagpakiglakaw kanimo, tabangi kaming malig-on kami, O Dios. Tabangi kaming may ikasukol kami, kaisog o kadasig amahan. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan, among madawat ang langitnon nga kaalam, langitnon nga pagkinabuhi, langitnon nga kahibalo, sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Ang tanang anak sa Ginoo mayog, Amen. Amen and Amen. Magapanglingkod ta, kanang naa sa imong tapad, ingna nga ang kadaugan alang sa mga isog. Sige, sulti ang kadaugan. Kining kadaugan, dili ni alang sa mga talawan. Or, ingno nato, walay kadaugan. Ang kadaugan, dili alang sa mga talawan. Dapat yun ka, ligon, isog yun ka. Ang Deuteronomy, sa Gospel of John, siya ang medyo, akin ang gitawag na to, parallel. Sa 4 Gospels, sa bisan ang New Testament, no? Diha sa New Testament, na ang 4 Gospel, Matthew, Marcos, Lucas, o Juan, dinhi sa Old Testament na ang gitawag og Pentateuch, the books of law, 5 books of Moses, ug ang Deuteronomy, mao ang ikumpara nimo nga susama sa book of John. Kay diha gihisgutan ang labing dako ang gugma sa Ginoo. Diha gihisgutan ang dako gyud kaayo nga pagigugma sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Ang Deuteronomy gitawag siya recap, rethought, gitudluan niya pag-usob ang katawhan tungod kay diha man ni sila sa plains of Moab. They are about to enter the promised land. Pero kay bag-o man ni nga generation kay na mga matay man tong unang generation. So, giritot, gitudluan pag-utro, maunang na book of Deuteronomy. Nasabta na to. O sa mga gisgutan niya, puros di siya kanang legislation. Mga balaod ang gisgutan, mga igsoon, nga gitudlo sa Mount Sinai, giusob dinhi, o giapil pod ang mga kaagi. Unsay mga pangitabo, arong mawarningan ang bag-ong henerasyon. Kay wala man sila nakasinati sa unsay naagian atong ilang mga katigulangan. So, gitudluan sila usob dinhi. Usa sa mga giusob sa pagtudlo dire kining balaod mahitungod sa gubat. Now, ako nimo ni ang pinakaunang word nga atong madungog karong tuiga sa unang Sunday. Because ang kinabuhi sa Kristohanon, pag mayon kang Kristohanon ka, dili ni siya kalma-kalma, relax-relax lang. Kaya ang kinabuhi sa Kristohanon, gubat gyud ni matag adlaw. Daghan nato nakafilta og kapildihan sa tuig 2024. May mga adlaw nga mura kag dakuas akong kapildihan. May mga panahon nga nanglabay sa imong kinabuhi nga luuya ko, biktima ko, pildi ko, luuya ko. Pero karon tudluan ka sa Ginoo nga ang kadaugan naa sa imong kinabuhi, dili lang nimo ni masinati kung talawan ka. Mauna nga ang kadaugan dili para sa mga talawan. So ang sugo karon, maglig-on ka, magmaisugon. Ingon nga anak sa Dios nga puno sa kadasig. Ang imong kaisog, ang imong kalig-on o ang imong kadasig dili magagikan sa mga butang sa kalibutan nga na-inspire ka kay ang pinaka-latest nga iPhone na animo karon. Dili diha. Or unsay mga umaabot. Mayon na nang uban kayo karon, Year of the Dragon. Year sa mga asawa ba? No. Salamat sa mga kasabot. Year sa mga bana di ay, pastor sa mong balay, ang dragon akong bana. Kana. Sige.
Or unsa pa na nga tuig nga moingon na dayon sila mga feng shui, unsa pa na mga paswerte. Listen to this, ang Bible na sulat na. Ug ang kadaugan gihatag ng daan. But ang kadaugan mga igsoon dili siya para sa mga talawan because ang word nga talawan is pagpakita nga wala ka misalig sa kinsay nagsaad nimo nga ubanan ka og hatagan og kadaugan. So si Lord naghatag ani nga balaod, isa-isahon nato ni. Uyugag na usob nang nastapad nimo inang ang kadaugan di para sa talawan. Dagan nato dire isog mang react sa sitwasyon sa pamilya. Isog kaya sulungon ang silingan, sulungon, isog. Pero pag abot sa pagsulay, bahag ang buntot. Bantay mo nang iro nga murag na hadlok iya isok-sok iyang ikog, hadlok kay ba? Nya pinaingon ana. Dagang ingon ana. Kay gahisgot ta diri karon, wala man ta nakabalo og kinsay atong kaaway, unsa ang atong kaaway, kanus mo abot ang atong kaaway. Gani niya pa ta sa first Sunday and makiguba ta sa whole year 2025. So paminaw og ayon ni ini. Natay makuha ani nga pagtulunan. Pinakauna nimong madungog is ang kadaugan dili para sa mga talawan. Ingon diha at the officers baliko na to no? Balik ta sa verse 1. When thou goest out to battle against thine enemies, remember this. Gisulti niya ang balaod sa pagsulong, sa pagkigera, agig preparasyon sa 31 kagingharian nga mga higante nga ilang pukanon. And remember nga dili ni sila mga Marine, Scout Rangers, mga magbalantay ni karniro. Dili ni sila mga well-trained armies. But gitagaan silang mission. You have to conquer the land. Preparation is sa 7 years of conquest. 7 katuig nilang pakigtinikbasay, pakigubat. Sa mga banggiitang manggugubat, mga igante, mga champion, lisod kaayo para nila. And that is why si Lord naghatag og mensahe. Nihatag siya una og balaod. Mensahe, naghatag pod siya og mga warnings. Paminawan nig ayo. When thou goest out to battle against thine enemies, sa dihang mong sulong na mo, makigubat ka ba sa inyong mga kaaway, seize the horses and the chariots and a people more than thou, be not afraid of them. Pagkakita ninyo sa ingana kagidaghanon nga kabayo, ingana kaligon gidaghanon nga mga chariots o nga mga tao nga daw dagko pa ninyo, na isugo si Lord ayaw mo kahadlok nila. Uyugan na tapad, ina ikaw ra bahadlukan, paminaw. Sulti eh. Sulti iba, ina ikaw ra bahadlukan ka, paminaw sa liya. Na yung mga hadlukan, tagan kayo ni Lord, wako kabalo, unsa, what if ingani akong anak, what if ingani akong bana, what if ingani akong asawa, what if ingani ang pamilya, what if ingani among pagpuyo. Hadlukan. And we are about to face the battle. Dili ka ka-excuse, di ka katalikod, dili pwede. Nga mo yung ka, sige ka mo na lamay, padayon na ng 2025, igo na nako ng 2024, direra ko kutob. Ba't kitang tanan mo, sugot kag sa dili, engage lang kita karong tuiga. Kay kung mangandoy kag kadaugan, niya wala kay gubat, unsa man nga kadaugan, damgo. Kung mag-engage ka, nangandoy ka, dako kayong panalangin, dako kayong kadaugan, unyawang kay apilan nga geras kinabuhi, unsa man nga kadaugan? Amen? Di ka ka-score o 42 kung di ka modula. 44 day. So, for the Lord thy God, nganong dili daw mahadlok? Pagkakita sa gidaganon sa kabayo, gidaganon sa mga army, gidaganon sa mga chariots, nganong dili mahadlok? For the Lord thy God is with thee. Tungod kay ang Dios nga imong Ginoo uban nimo. Wala na nag-ingon di ka maadlok kay na kay pinakamaayong doktor nga makigubat kag balatian. Do na kay dili maihap nga kwarta ingon pa to nila magsunuganay ta karon. Maabo na lang ka akong kwarta di pa mahurot. Ang kwarta mo isugnon ka, lutuon ka. Maabo na lang kuno ka di mahurot yung kwarta. And I tell you, bisag unsa kadaghan imong kwarta, dili gyud na garantiya nga naa kay kadaugan.
Munang niingon si Lord, for the Lord thy God is with thee. Siya mismo gyud mo'y mag-uban nimo. Which brought thee up out of the land of Egypt. Siya nga nagpahinggawas nimo sa 2024 nga problema, maupod ang Dios nga mauban nimo sa 2025. So do not worry. Do not be afraid. Muna iyang command. Muna iyang sugo. Iyat ang atong mga kaaway, wala pa nato nakita. Wala ta kabalo. Now, dunay, ningon sila nga, kini man kong social media, kusog kayong muhatag og trauma. Niya na po'y virus nga nag-outbreak sa China. Ingon sila, pila to ka lungsod, pila to ka siyudad ang nag-lockdown na pod. Actually, gipasabot dito nga 60 years ago na diha na siya. Karon na pod nag-outbreak siya. Ingon pa kanina dito, it's easy to catch. Dali ra siyang masakpan. Dali siyang madakpan, dali siyang masakpan nga kanang bakterya o ron sa bana whatever. Pero og mag-lockdown na punta, pagbasa mo Bible sa inyo ha. No, okay. So, bisag unsay atong atubangon karon. Karong tuiga, naanada ay words ni Lord. Ningon sa siya, mag-uban gyud ko ninyo. Kinsa man, ningon siya, ang Dios nga nagpahinggawas ninyo sa Egypt. May mga Egyptas atong kinabuhi, problemang labi ang dagkua, balatian nga waragway kagawasan, kinabuhi nga lisod kayo, pero naabot tarong tuiga, gipagawas ta ni Lord, so ubanan po ta niya. Next verse, ingon ang verse 2, mga igsoon. And it shall be, when ye are come nigh unto the battle, that the priest shall approach and speak unto the people. Ang alagad sa Diyos, ang pari, ang mga pari, no? Mga Hudyo, di ni wapang Katoliko ani na wapas huna-huna ng Katolik ani, ng mga Hudyo man yung mga pare, no? Basing mo yung gipasangin na napunta. No? Sila nga mga alagad sa Diyos, musulti sa mga katawhan. Sumao ni karon. Nga before ta mo labang aning tuiga, before ta makigubat aning tuiga, naay musulti na ani mo karon. O sa ilang may kayong paminawon karon tuiga, mamilyonaryo ka. Alamias gibati sa tanan. Karong tuiga igsoon, grabe ka daw, alami ang gibati sa tanan. Wa man lang giapil ang kapildihan. Sometimes ang kapildihan maoy pinakadakong kadaugan. Kay kung nidaog tas atong buhat nga pagpakasala, dako kay nang kapildihan sa kinabuhi. Pero kung napildi ta mga igsoon diha sa sala kay nidaog ta diha sa Ginoo, kana may grabeng kadaugan. Amen. Then, ningon ang verse 3. Tanawa. Ang verse 3. And shall say unto them, Hear, O Israel, paminaw kamo katawan sa Diyos. Ya praise this day unto battle against your enemies. This is it. Ito na, ang pinaka. Mauna ni pinakagulat na to. Makigtinik basay na, makigubat na gyud na. Let your hearts faint. Fear not. Let not your heart faint. Ayaw kabalaka. Fear not, ayaw kadlok. And do not tremble. Ayaw kalisang. Kining mga sugua bantayin eh. Because karong tuiga, wag ka kabalog unsay matabo. Wag ka kabalog unsay mo abot sa imong kinabuhi. Wag ka. And dagan na to. Boom, boom. Grabing pabuthanay, no? Grabe. Tayog ang kalibutan tungod sa mga fireworks. Without preparing yourself. Sa walay pag-andam-andam sa kaugalingon nga what if mo abot nirong tuiga? What if mao ni ang may tabo? So ningon si Lord, fear not, ayaw kadlok, neither be ye terrified because of them. Unsa man ni silang, pila man ni unsa man ni kadaghaning mga problemahang mosulong nato karon, ingon si Lord, don't be afraid. Ayaw gyud ka kahadlok-hadlok. Then sunod, ningon siya. In verse 4, For the Lord your God is goeth with you. He that goeth with you to fight for them, to fight for you against your enemies to save you. Tanawa ra gud ni. Ang unang pulong karon, gisultian ka ni Lord nga ang Diyos maoy makigbatok para nimo, kaya ka hindi nananalo. Mo nang wala man lang kay kadaog-daog sa mga nag-atake sa imong kinabuhi because
you fight your own battle. Ikaw lang. Grabe yung kayo na marag torture kayo sunauna nga hangtod karon guilty ka, you fought your own battle. Ano man itong naingatong nga, ano yung naitabo? Kay ikaw ra lagi. Humana nag-ingon si Lord, this year, tagam na ko Lord. Karong tuiga, ingon kas imong pulong, kaya dapat natay saad sa Diyos. Nga Lord, nag-ingon ka sa imong pulong, nga ikaw maoy makigubat alang nako, o ikaw mo'y magluwas nako because you cannot save yourself. Sa kaguliyang nga moabot sa 2025. Bisan sa kadaugan, maglisod kag dawat. Maglisod yun ka. Kung wala ang Diyos, magauban ka nimo. No? Nato'y ingog nakadawat pa. Arang nakuha sa kwarta ngayang nadawat. Galibog sila kung saan pagsugilon kay basig at takihon ko no, mamatay. Bisan di egg blessing, no? Bisag kwarta pa, bisag unsa pa na nag-abot sa imong kinabuhi. Ug di po ka ready, lisod pod kayo ka. Amen? So, imo na daang una-hunaon. Oh, Lord, unsay mo abot na ako rong tuiga, ingon imong pulong, you will fight for me. And you will save me. So, luwason kaniya ana nga balatian, luwason kaniya ana nga kalisdanan, luwason kaniya ana nga sitwasyon, luwason kaniya ana nga confusion. Si Lord ang mubuhat ana, dili ikaw. Ang problema kung imong paagi sa 2024, maoro po imong paagi karon sa 2025. Kanang ikaw ra sa imong kaugalingon, ako lang sa akong kaugalingon, nadigit tamang daog ani. So, next verse, tingon siya. In verse 5, the officer shall speak unto the people saying, what man is there that hath built a new house and had not dedicated it, let him go and return to his house, lest he die in the battle and another man dedicate his house. So kung doon ay nakatukod og bagong balay sa karaan no, sa Old Testament may. Wa pa niya napuyi, wa pa niya napahimusli, wa pa niya nahalad. Ayaw siya pakuyuga sa gubat. Pero sa atong panahon karon kung mawili pa ka sa imuhang mga kabtangan aning kalibutana, dili ka angayan sa gubat. Ang gipasabot di katakos sa pagsunod sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Next verse. Ningon siya sa sunod nga verse. And what man is there that had betrothed a wife? Kaslunon. Na ay sinaaran, nakapamalay, and had not yet eaten a vineyard. Naman niya, asan naman niya? Verse 6, dibalik no? What man is that he that had planted a vineyard and had not yet eaten of it? Let him also go and return unto his house, lest he die into the battle and another man eat of it. Kisa tong nakapananong, nakapanguma, wa pa yun, nakaani, wa pa kapemulos, wa pa katilaw. Ayaw siya paubana sa gera. In other words, mauna na. Panginahanglan nun sa kalibutanong mga kaibog, kinitanan, pagka mauni nakawili na to, mauni nakabira na to, naka-hold back na to. So, we are not able. Nga, dili na to kaya, dili na to mabuhat. Ang pagkinabuhi, dili na to kaya. Ang atong pagpakiglakaw, ingon nga Kristohanon, kaya nga naman, napamantay gikawilihan. And ang ikatulo, niingon siya sa verse 7. So, kung doon na dito, kami, nanay pangasawunon. Nya, kaslunon si ayaw, pakuyuga sa gera, kay basin niya, mamatay siya sa gera, nalain ay mga sawa sa iyang pangasawunon. So, na-decide na nimudaan nga kining pagpangalagad na kos Ginoo karon. Butang nga kalibutanon, o nudnon nga panginahanglanon, or bisan unsa nga mga worldly pleasure, kining tanan, di ni kababag sa akong pagpakigubat. Mudaog yun ko ani. Decide di daan na karon. Desisyon ni daan nga, galang niya pa ka sa January 1st Sunday, doon na pa'y 51 ka Domingo usa, matapos ang Disembre. Nagtanaw na kadaan sa unahan, maybe ang moabot karon, moabot dito, mauna, pero walay butang aning makababag sa ako.
Nga naman, sa previous verses, giingna na ka ni Lord, mag-uban ko nimo. Ayaw kag talaw-talaw, ayaw kag hadlok-hadlok. Kaya naanay previous verses, ang saad nag-una. Di ba? Naay komisyon, pero gipaubanan ni Lord og saad. Wala ra bagyo ni si Lord niingon magpadala ko sa kamilyon nga angels mo tabang nimo. But he said, I will go and fight. Siya gyud ang mag-una, makigubat gyud siya. Next verse. Ang verse 8 tan-awan ni. Humana ang mga pari, ang mga opisyal, ang mga sa mga kasundaluan, mao na po yung musulti. Ningon diha. And the officers speak farther unto the people, and they shall say, pamina, mo nila isulti, what man is there that is fearful and faint-hearted? Kinsa ba ning mga talawan, hadlukan? Unsa man, let him not go. Ayaw pa ba na? Kaya nga na ato time, mga igsuon, gabiin na to, midweek service to. Yung sa ato igsuon na siya concern. Pastor, kay abidjod to, og naay ka namang demon possession? Kay kana laging makakita, nagnay makitaan, nga wa na to. Huy, na yung mga bata, gadagandagan. Huy, na yung mga bata. Yadagan na kayo. Ikaw na una ko, unsa ka ni, basin gigutom, depressed, or unsa ni. Pero kung demon possession, bantay yun ni ron, mag-abot yun ni ron. So, ako rin maadto. Kaya basin niya, mayungog, kisay mo uban. Huwag mo tingog, ala, uban nita. Uban na lang. Usugot na lang. Na? So, humantos midweek service, mga alas 10 na ba to? Alas 10, parang na alas 11. Kiniron, demon giniron, bastang walihan ganin ako. Kaya marag, ni nawalihin eh. Ni nawalihin ng ug demon manggaling ni sangyawan is kaluwasan pero di ni padawaton demon baya. Praise God ra pud to no kay nagyapoy taga na po kadaugan. So kinsa tong hadlukan? Unsay rason? Nga ug dunay mga hadlukan ug talawan nganong dili pa ubanon sa giyera? Unsay rason? Ningon diha, list. His brethren's heart faint as well as his heart. Sa iyang pagkadlok o pagkatalaw, ang uban po, mahadlok na po lang ang mutalaw. Kabantay mo na? Puslan mang tuwa na, sulong siya. Patay, tara, let's go. Nga na, no? Pero kanitala man, si Kuan gani, di na lang ta. So karong tuiga, sa imong pagpangalagad sa Diyos, imong ipakita ang mga negatibong kinaiya, makadasig po kas uban sa pagbuhat, sa pag-ingon, sa ingon. Kung patalaw-talaw ka, kung padili-dili ka, kung paluya-luya ka, madasig po ng uban. Siya gani, talaw gani, luya gani. Ako ra nga, ordinaryo ra kung magsisimba. Ano po na nga na? Mahalon og ordinaryo. Noon sa mo eh. Hello? Muna ang rason. Kadtong mga hadlukan, talawan, ayaw pauban na, tungod kay basig makaangin po doon niya siya sa uban, nga mahadlok po lang og motalaw. Na mga panahon, mga igsuon, nga kung unsay, gipakita nga kanang kinaiya sa imong kauban, mauna lang pod ka? Hello, na pa mo? Maumang ka, dili na lang. Kaya, nagkauyo naman mo. Ilabi nag-ikaw, osay pa isog-isog. Tra, ato ta. Kaya na ito, ne? 5 nakabuok ning, di na lang good kay kuan. Daghan kay, halos sila na tanan. Lisod kayo. Munang karon, nindot kayo nga sa usa ka pamilya, ginikanan, mama o papa o mga anak, inyong mga una-una, nahiusa na. Nga whatever circumstances, unsa may mo abot ani, unsa iti kamahamat anis unahan. Ligon ta. Kaya na to ni. Si Lord. Di man kita. Ka-Lord man nga batol. Iyaha man nga gubat. Di man ito. Pastor, bugat kayo nga akong pagsulay. Oy! Niyon sa ang Bible, si Lord will fight for you. So, ang pagsulay, di na mo ka-Lord. Siya'y mag-atubang. Ang problema kayo, sao na lang din ako. Murag, ginoo ba? Hala, di dyan ako ni kaya. Promise.
Badlis pa ka diha. So papaulia siya. So wala din ang discourage sa matag-usan nato nga kung doon na kay kadlok, doon na kay katalo, doon na kay kabalaka, di nang ka mapadayon. But kini nag-encourage nato na ikaw ako ang imong kasiguruhan, ang imong kadaugan, ang imong kaligon, ang imong kaisog, naa sa Diyos. Kaya bisag kung sa pakaisog ang tao, aning kalibutan na maabot yung time nga, kurog niya yung tuhod. Labi magdakop na taginhawa. Maglisod na ka magdakop na kasginhawa, kurog yun atong tuhod, mga igsoon. Wala gining atong pinakaisog nga kanang isog kita. Lisod jud kayo. So, doon ay command si Lord. Pinaagi kang Moses. Human paghatag aning suguan, namatay si Moses. Namatay siya. So, kinsa ang iyang successor, kinsa ang sumusunod niya, nga mao karon ang mangulo sa katawhan, nga giingnan, nga ayaw kamo pagtalaw. Kinsa ang mangulo? Si Joshua. Now, kung ang pangalan nga Moses, drawn from the water, from gikuha gikan sa tubig, sa atong pinulungan, nahinluan, kay gikuha gani gikas tubig. Ang Joshua, it means salvation of Yahweh. Kaluwasan nga nagagikan sa magbubuhat. Muna'y pangalan nga Joshua. Now listen to this. Si Joshua igsoon, sa pangalan pa lang, wa pagasugod ang gera, no? Sa pangalan palang daan niya, naana ang gitawag og kaluwasan. So luwason siya gikan sa mga kaaway. Pero sultian kanako bisag salvation imong ngalan kundi ka mo dawat ni Jesus. Wa gyud kay kaluwasan. Isa imong ngalan, salvation, apelyido Olino. Isa imong ngalan, salvation, family name Pukot. Pero kung di ka mo dawat ni Kristo, wala jud. And si Joshua, mauni ang iyang pangalan, Yahweh is our salvation. Or kang Yahweh nagagikan ang kaluwasan. Mauni pangalan ni Joshua. Siya karon ang gikomisyon nga mangulo sa katawhan. And listen to this. Ang Dios nagdasig kang Joshua ug ang katawhan midasig usab kang Joshua. Joshua chapter 1, matutas Joshua chapter 1 mga igsoon. Kini nga time, musulod na gyud sila o makigubat na gyud sila. 31 kingdom ang naghulat nila. Ingon ang verse 1. Chapter 1 verse 1, human mamatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moses. Ang iyang katabang nga si Josue nga anak ni Nun, giingnan sa Ginoo. Patay na si Moses nga akong alagad, busa ikaw og ang tanan sa Israel. Og ang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo, pagtabok sa suba sa Jordan, og lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Ang pinakaunang word nga gihatag ni Lord ngadto kang Joshua, prepare. Pangandam. Now, before mahitabo ang mga mahitabo, naa kay gitawag of self-preparation. Preparado ka, huna-huna, preparado ka sa kasing-kasing. Listen to this. Di nagpasabot nga daghan kag kwarta mo daog ka. Kay kung weak kag kasing-kasing lisod kaayo. Munang ang pinaka-importante karon mga ginikanan, i-raise nato ang atong mga anak nga ligon ang ilang kasing-kasing. Naa sila'y training. Kay kung weak na sila kasing-kasing, magtubo silang hadlukan, looran, talawan, napatanan. Di na sila kasukol sa gubat, sa kalisdanan, sa umabot. So, ang unang word ni Lord nga gihatag sa verse 2, prepare. Pangandam. So, karon palang daan, unang Domingo, sige, atong pangandaman eh. Whatever comes on my way, or lisudam na kayo. Verse 3 na ta. Sumala sa giingon kang Moses, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pag-agian. Nindot ning basahon tanawa sa English ng verse 3. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said
unto Moses. Bisag asa, moabot ang imong tiil, ang imong matumban, imuhan na. Mukha nindutan, Sometimes mag-evangelism manglakaw Lord, ingon imong mga pulong o Diyos sa Joshua 1:3. 1:3, no? Nabisag asa mi moabot, masakop na mo, Lord. Nga na, bitaw, na kay word nga gi-claim. Og nindot kay na nga i-claim na to sa atong kinabuhi. Verse 4, ang mga utlanan sa mga yuta ninyong magsukad sa kamingawan, sa habagatan, hangtod sa kabukiran sa Libanon, sa amihanan o gikan sa dakong suba sa Euphrates o ang kayutaan sa Hitihanon o ang silangan hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Kung imong tan-awon ang mapa karon nga gipuy-an sa mga Hudyo, di na mao, nagkagamay na nga mapa. And that is why ginabuli sila, ingon ang inyong Diyos. Nga masakop ninyo, magkadako. Pero what happened? Nagkagamay man lagi. They're wrong. Because ang nasakop sa mga Hudyo, tibuok kalibutan, ang mapa ray ni gamay, pero ang ilang influensya, ang ilang wisdom, nisakop sa tibuok kalibutan. Mangita mong taong maalamon kayo, walay lain ninyong makitaan, mga Hudyo. And bisan pa na silang magkinaon sa always, dyan na silang naay remnant, o bisag tabangan pa na sila, wala dyan na sila pilde-pilde. Verse 5, kining verse 5, wala pa sila kasugod ane gera. Wala pa sila nakitaan bisan usa ka sundalo nga kaaway, pero verse 5 niingon na daan si Lord. There shall not any man be able to stand before thee in all the days of thy life. Walay bisan kinsang makaharong, makabarog sa imong atubangan sa tibuok niyong kinabuhi. Grabihan ni nga promise, no? Because actually, ang taong iyas Ginoo, gigama siya to outlast every storm, all the storm. Mulungtad gyud siya sa tanang bagyong banggaon niya. Gidisenyo siya sa Dios nga ingon anak kalig-on. And na-test na ni Pablo. Sa iyang kinabuhi, nasuwayan gyud na niya, that is why niingon siya, I can do all things. Sa lain nga mga translation, makaya na ko ang tanan, mabuhat na ko ang tanan, magsagubang na ko ang tanan, madaog na ko ang tanan. Why? Nakadesign siya. Once nga ang tao na diyan ni Kristo o ang iyang kinabuhi, nahaom sa gisulti sa mga pulong sa Ginoo, nakadesinyo na siya. Nga lig-on kayo. Imagine mga igsuon, ang tubig mibahin sa yuta, sa mapas, tibuok kalibutan sa panahon sa flood. And ang balod karon nga tag 30 meters. It was year 2004. Nga niabot og 30, almost 30 meters. Ang balod gikan sa Indian Sea nga nitayog ang linog nga pila to? 8.2 or 9 miigo sa Indonesia. May patay og 275,000 ka mga Indonesians. Sa 2004. Gigamaan gani movie, no? Grabe, mga collapse tanan. Paghagsa sa balod, 15 pa dong 30 ka metros ang balod. Tungod sa linog sa Indian Sea. And giharangan lang yun ta sa India, kay guwata na harangi, kita mo'y maigo sa balod. Sa Indonesia. Kita mo'y maigo. Ang kining Davao o Visayas mo'y maigo ato. Grabe kayo. Pero kung imong i-compare ang panghitabo sa Genesis katong massive flood, universal man gyud to. Kato mao'y mas grabe. Pero kabalo ka, bisag unsa kadagko ang balod, ang arka nagpabilin nga naglutaw-lutaw, lig-on kaayo. Kay kato nga arka, namugna to siya sa pinakamaalamon nga architect, engineer, mao ang Dios. Ningon ang Dios, kining goper nga kahoy mao'y gamita. Gahi kayo ni, pero sige lang, kani gamita. Ningon ang Diyos, sige, papiliti og asfalto, kana silyo yun na. Sa ato nga kinabuhi, pagkanaan na kadiya sa Ginoo, mura kag arka. Nga kung tayugon og ayo sa balod, girahon ka og taman, kanang mo outlast ka. Unsa man mo outlast sa Bisaya? Mutunhay
Di ka maguba. Kay ligon kayo ka because ang imong pagtuog, imong gugma, imong kadasig, imong kalipay, imong kaisog, ang imong kaligon, sama sa arka nga na-build up pinaagi sa instruction sa Ginoo. Pinaagi sa pulong sa Dios. Kasama nga si Moses, naghimo siya sa arka, pinasubay sa unsay instruction sa Ginoo. Kita sab ang atong kinabuhi ug unsay gisulti sa Biblia aron ta ligon. Kaya dito sa camp sa Dumaguete, ningon ko sa mga batanon, bisag sa usa ka adlaw lang 10 minutes or 15 minutes magbasa gyud Bible aron ka ligon. But even in this church, sige kog ingon tagaig time because naatay time magmotor-motor, naatay time iayo-ayo ang mga motor magaguba. Naatay time sa tanang butang pero wag gyud time sa pulong sa Dios. That is why lisod kaayo mga igsoon. Dali kay ta mutalaw, dali kay tang mahadlok, buratag lisod kaayo. So sabto na to ni og ayo. Ingon ang verse 6. Kung imong makita sa chapter 1, ang keyword niya is duha, strong and courageous. And then sila ang word nga kaupat nga gibalik-balik ni Lord, nagkuyog sila, be strong and be very courageous, be strong and be very courageous, be strong and be very courageous. Nagbalik-balik ni kaupat ani nga chapter because mauni ang gikinahanglan. Be strong and be very courageous. Niun sa diha ang verse 6, be strong and be of good courage. For unto these people shalt thou divide for an inheritance of the land, which I swear unto their fathers to give them. Ikaw ang magbayan-bayan. Imagine ha, instruksyonan sa ikaw magbayan-bayan pero ilugunon pa nila. Siya, and verse 7, apan liguna ang imong kaugalingon. Balik na po, di ba? Lingon na po siya, only be thou strong and be very courageous. Ligon ka og madasigon kayo, dayo kadlok, walay pagtalaw. That thou mayest observe to do according to all the law. So kung dili ka ligon, dili po ka magmananasigon. Mapakyas ka sa pagtuon sa pulong sa Dios, maglisod po kag buhat. So, unsay sugod, the Lord be strong and be very courageous that thou mayest observe to do according to all the law, which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right or to the left, that thou mayest prosper and whithersoever thou goest. Naigingon diha nga mo prosper. And daghang nangandoy ana nga prosperity. Pero kung talaw ta, kung dili ta magmaisugon sa atong pagpangalagad sa Dios, lisod kayo. Verse 8. Ang verse 8 siging ning balik-balik. Because ang Joshua chapter 1 verse 8 maoy parallel sa Matthew 6:33. Niyon sa ang Matthew 6:33, seek you first the kingdom of God plus His righteousness. Equals, all these things shall be added. Same thing sa chapter 8. Tanawa, atong tanawon ang equation niya. Equation, pataka ang kustorya na. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. Equals, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Na prosperity and success. Asa daw? Pulong sa Dios. Tunan mo ang mga balaod. Adlaw gabi magkinabuhi kas tanang nakasulat. Equals. Di ba pariha? Parallel siya sa Matthew 6:33. All these things shall be added. Kining prosperity and success. Idugang ni Lord. Ihatag ng daan ni Lord. Niyon sa ang verse 9. Again. Sa verse 9 ingon. Have not I commanded thee? Be strong and be very courageous. Muna ikatulo. Nga nagkuyog ng be strong and be very courageous. Pag maligon yung ka, pag maisugon yung ka, o walay pagtalaw, be not afraid. Neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee whatsoever thou goest. Bisag asa daw ka mo adto. Ngon si Lord magauban. Kaya ka mga estudyante ay magtalaw-talaw.
Sa inyong pag-eskwela, basta kay tinud-an na ng eskwela, kamo ba? Nganong magka-problema mangyod ta kay pag sabayon manggod nato, dungan-dunganon manggod nato. Dungan-dunganon ba? So kung nag-eskwela ka, ang imong focus, eskwela o pagpangalagad sa Diyos. Apila ni mong daghan kayo, outing-outing, dula-dula. Sa pa na mga social media, naghahanan na kayo, uyab taglima. Di mo na pwede magbaylo. Saman, gusto ka, mag-eskwela ka, unya na, pwede ka, excuse me ma'am, may I go out, kay gigutom ma'am, gigutom. Ano pwede pagsabayon? Ingon si Lord, gihimo niyang yano, di ba Ecclesiastes? Gihimo niyang hayahay sayon, order, kalinaw, kalipay ang tao. Pero ang tao nagsamok-samok sa iyang kaugalingon. Siya ay gaguba. Di ba? Siya ay gahimok kaguliyang sa iyang kinabuhi. Ang tao mo'y naghimok kaguliyang sa iyang kinabuhi. Because naauntay order. Tanawa ni sila sa ilang misyon. Imagine ha, 7 years. 7 years. Makigubat sila, ilugon nila ang Kanaan. And look at that. Sinitabo. 12 years nilang gibahin ang yuta. In other words, sa 7 years nilang pagpakigubat, dako kayo ang ilang ganti nga miabot ganig 12 years sa ilang pagbahin-bahin. Grabe kayo ni. And sa time ni Joshua, ang leader si Joshua o ang katawhan, grabe kayo sila kasubmissive ni Lord. Diha ray usa kasala nga si Akan, but it was remedied dayon, na sulbad dayon ang problema sa panahon ni Akan. Katong ingon si Lord, laglaga tanan, wala ila dayon gitaguan ng mga bulawan ug maayong biste. Katong tanan na sulbad dayon to. Kay gipatay dayon si Akan ug ang tanan niyang banay. So, ang verse 9, mao ang ikatulong ni ingon, wala ba kanako wala ba kanako gisugo, nga pagmalig-on gayod, mao nang ikatulo. Be strong and be very courageous. And after ani, ang katawhan na, mao'y nidasig na po ni Joshua. Aritas chapter 1 verse 16 to 18. Human og sulti ni Joshua, sa verse 16, mitubag sila kang Joshua or Josue. Buhaton namo ang tanan nga gisulti nimo kanamo, og moadto kami bisag asa kami nimo paadto. Grabihan no, sunod gyud tanan. Lipay ba kay ning leader ani? Mao ni atong paagi, og digon mo sunod tanan, naagyo nay lisod gyud kayo. Gas gyud kayo. Verse 17. Misunod kami sama sa among pagsunod kanunay kang Moses og mag-uban unta kanimo ang Ginoo ingon nga nag-uban siya kang Moses. Verse 18, ilang gidasig ang ilang leader no. Verse 18, patyon si bisan kinsa nga musupak. Ug ato ning himuon no. Sa inyong balay ba, maghimo magbalaod. Ako'y papa dre, ako'y mama. Tanang mulapas, patyon. Murag wa na kay anak. Wala kay anak. But dinhi tanawa ha, sila mismo moingon Joshua, sunod mi tanan nimo ang musupak patyon. Ang dili mo tuman sa imong sugo. And then ilang gidasig si Joshua. Unsay last nga line? Only be strong and of good courage. Kaupat ni ani nga chapter. So, before ta mo adto gyud sa climax aning tuiga. Kay wa man kita kabalo, January pa daron. Ang ako rang naibawan aning January kanang 24 o 26. January 26. Kay kasal na ko na. Wala jud ko nakabalog unsa pay mahitabo. And that is why ningon si Lord, be strong and be very courageous. Isa na? Verse 6, be strong and be very courageous. Verse 7, be strong and be very courageous. Verse 9, be strong and be very courageous. And in verse 18,
Be strong. Maog yun ang gusto ni Lord. Nga atong dadon sa tibuok tuig. Mahimong tima nga atong pamalandungan sa tibuok tuig. Nga magmalig-on gyud ta mga igsoon. And imagine ang pinaka nakahatag og ayon ni Joshua aning kaisog og kalig-on kining pulong sa Dios nga wala gyud niya ni minsan napadaplin mga igsoon. Sige ra gyud niyang gitun-an, sige ra gyud niyang gibasa. And that is why ang Biblia nagsulti 31 kaging harian ang iyahang gibalbag, ang iyahang gipukan igsoon. And dili ni basta-basta kay mga giants ni nga mga gingharian. And tanawa, tungod kay ligon kay sila, kining ilang gitawag og kay dili man lang ni kan Joshua nga be very strong and be very courageous. All of them, ang mga leader o ang mga gingsakupan, giingnan gyud be strong and be very courageous. So sila tanan nagmarcha. Wala gyud God is fighting for us. Tingali gadala pa tog karburandum no? Tingali espada God is fighting for us gabaid samtang galakaw. Excited kay nindutan While nagpanaw sila, excited kayo sila. Kita na excited ta? Nahurot na jug akong 13 month. Pero na imang hatag paron mo dawat pabaya ko. Sama na nga pagka-excited oy. Last na kong wali. Before niabot ang 2025, kanang imong tumong o gilauman klaruha. Natural gyud na nga ma-disappoint ka, tawo ra baya. Pero naglaom ka o nag-expect sa Ginoo, di ka ma-disappoint. Dili lagi ka ma-disappoint. Basta na ka ni Lord, nakapokus gyud ka mo yung gilauman mo na tumong nimo. Kay kung bago rang butang, maadto ka, ay namang adto dito sa mall, okay? Maadto man gyud mo. Nyadagan kay nakabutang dito 50% off. Jog. Nadagan kayo. Nyadagan kayo nangukay dito. Nalang tatay kwarta. Gapaluoy-luoy, nanuan ka. Apil ang tataan, nagpangukay nila. Nakalimot ka. Nga mas bulahan pa ka kay kanila, kay naa, kay Ginoos, kinabuhi. Sa gikaingon ko na, balag mahal kayo na imong gisuot, ang imong gibistihang lawas, gabok, problema kayo. Problema, yun na kayo. May pa magsuot ka okay. Okay, nga bulawan ba? Naday nga na okay nga bulawan? So kinahanglan tang magmalig-on mga igsoon, Isaiah chapter 41. Isaiah 41 verses 10 to 14. Ang verse 10 sa Isaiah 41 ang ingon, ayaw kadlok kay mag-uban ako kanimo. Pagka ninduta, gining si Lord gyud mag-uban. Nindot yung kaayo. Kana bang bitaw inig manguyab, di inig kasal. Dito may atong sinaaray lang Pastor GR og ni Ann. Nananghid si Pastor GR nga makigminyo ni Ann. Ingon dito nga, kay og dili po ka mosugot nga magminyo, may iyang gingnas papa. Si ako mangod ba nananghid? Ang iyang gipanangiran, akong papa. Kay si Ann, igsuon mo sa akong asawa. Singon siya, Kuya, ug di ka mo sugot nga minyuan ako si Ann, okay ra kaayo ko, kay pamilya naman tadaan. Madi ba na pamilya daan nga? Karon problema gani ni? Kay Pastor John siya, Pastor John man po ko. Cherry liman, cherryan man to niya, cherry, may man po rin, cherry liman. Ayaw po tawag pa Kizeya o Zania mog na namoy anak kahit na mga hate ko tas imbiyayan ni ron. Napamudiha ayaw og kahadlo kay mag-uban ako kanimo. So si Lord may mag-uban. Di ko ka maingon sa imong partner nga sukad karon nabuo na jud akong confident kay naa ka kanunay. Kabalo mo kami mga laki nang inahanglan gyud mig babaye. Sa gikaingon ko na ingon patong pastor kadampog. Kung wala ko no si Iba, si Adan, pati kabayo o mga isda, tamsira tanan ang pangalan.
haguan man ng mga lalaki. Tanawag pa kumpraho ni mo na. Magpili-pili pa ba na tanaw pa na sa level ato. O, dara ma expiry date niya. Pila ang sugar, pila ang protein. Pag ingong Nutella, kini, priharan, napaisukli, napa. Ditsur gini mga lalaki. Hello? Kanang kwarto sa lalaki, tanawa. Pero na po yung mga lalaki nga order po kayo sila. Di po tanan nga lalaki. Parehang Pastor Jonas, naon siya mamo. Na kayo mga lalaki nga kamao kayo mo arrange. Murag mga babae ba? So ligunon og tabangan ko ikaw panalanginan og luwason. Mo ni ang saad sa Dios. Pakaulawan ko ang tanan nga nasilag kanimo og mga matay ang makig-away kanimo. Kuyawa po ni. Lord, ayaw po. In verse 12, mangita ka sa imong mga kaawa, sa mga nakig-away kanimo, apan dili mo sila hikaplagan. Ang imong mga kaaway, mga matay gayon, na nagisgotaan ni gubat sa mga problema balatian. Uy, asa naman ito akong bayron nun? Napabay nangitag bayron nun? Napabay nangita diri siyang nautangan? Asa naman ito akong... Ingon si Lord, mahanaw naman ni tanan. Verse 13, kay ako ang Ginoo ang imong Diyos, maoy nagligon kanimo. Kisay mo ligon? Ang Diyos. Di ka pwede mo ingon si mong barkada. Brada, siga ko ba? Para maligon ko. Ter. Sige na, ter. Pikpika. Para maligon ko, ter. Di, ang Diyos may muligon nimo. Ako ang nagsulti kanimo. Ayaw kahadlok kay tabangan ko ikaw. Balik na po siya. Ayaw kahadlok kay tabangan ko ikaw. Ayaw kahadlok kay tabangan ko ikaw. Every time, usa ito ma-encounter ang tuiga, ingna si Lord, Lord, ningon man to ka, ngayon kadlo, kay tabangan ko nimo. Dali na, kaya nanginahanglan kong tabang, Lord. Ingna si Lord. Verse 14, ang Ginoo nag-ingon, ayaw kadlok Israel, bisag sama ka lang sa ulod. O worm, Jacob, ngun siya, kagamay, unya og kahuyang. Kay tabangan ko ikaw ako ang balaang Dios sa Israel, moluwas kanimo. Tanaw ba ko ng saan ni Lord? Bisan ako ng ulod. Now atong tanawon mga igsoon ang 54:17 sa Isaiah. When we pray, gamiton dayon naton ning verse inig magampo ta Isaiah chapter 54 verse 17. Isaiah chapter 54 verse 17. Ingon diha. No weapon that is formed against thee shall prosper. Pero kung atong tan-awo na diha, ang gisgutan ana is right after the captivity. Human siya miagi sa dako kayong kaulipnan ang Israel. Giingnan na karon siya, karon. No weapons of the enemy shall prosper. Shall prosper. Giingnan siya na. Ingon siya, every tongue that shall rise against thee in judgment, thou shalt condemn. Mapahilo mo ang tanang baba. Magpakaulaw nimo, kabalo ka mga igsoon, kana mga taong sikpang daot nimo, kabalo mo kung saan nimo sila pagpahilom? Ay nag-react, ay nag-response. Kanang mura na wala, nahitabo ba? Gidaot ka, mau ba? Sagdil lang. Okay na. Mahilom na na. Pero moingon na kanina, unsay gidaot ko, uban ko, tangtangan ko ning ngipon ron. 2025 ning tuluray ngipon ron. Di ka kamaong mo react, di ka kamaong mo respond sa maong sitwasyon, di ka kapahilom. Ningon si Lord, tanan nga mga dila nga mo rise up against thee, iyang isilence, iyang pahilomon. And this is the heritage of the servants of the Lord. Mauni ang ilahang mapanulundon, mauni ang naa nila pag matuod nga sila ako mga alagad, naa sila ani nga kaalam. And the righteousness is of me, says the Lord. Tanawa ra guni. Ang previous verses, ana, ang tanawa ang previous verses igsoon sa 16.
Ang verse 16 ingon, ako'y nagbuhat sa panday nga maoy naghuyop sa binagang uling aron maghimo siyag hinagiban. Tanawa ha? Ang espada nga gamiton, kinsay nagbuhat? Ingon siya, ako'y nagbuhat sa panday, sa panday nga mohimo sa hinagiban. Si Lord ang naghatag kaalam, naghatag kay balo. Then ingon na po siya, ako usab ang nagbuhat sa taong mogamit sa hinagiban aron pagpatay. So ka Lord, tanan, watay ato. Si Lord mo ay nag-provide, kay iya makang gi-providean, siya po'y mogamit nimo. The very reason nga gi-bless ka ni Lord, kay gamiton ka ni Lord to bless others. Tama? Munang niingon siya, ako'y nagbuhat sa panday nga maghimo sa hinagiban. Ug ako pod ang mogamit sa tawo nga mogamit anang hinagiban. Dayon ningon siya, but sa verse 17, apan walay hinagiban nga gipanday nga magpulos batok kanimo. Munang wala kay kadlok bisag unsa nga ato bangunos kinabuhi mag-outbreak ba na diha. Amen. Kini mga virus kusgan kaya niya inig abot sa Philippines maglisod sila. Kay virus naman dahil Smoky Mountain ba yata ng tao. Siging kaaso la survivor kayo ta. But ang gipasabot mga igsuon nga bisag unsang kaimtangas kinabuhi kaya nato. Now karon pangutan-on kanako. Kinsa man ang imong kailang sundalo or Philippine Navy nga karon nakadestino sa West Philippine Sea nga siya'y gapalit sa iyang kagalingong pusil, siya'y gagastos sa iyang kagalingong uniforme o siya'y gasolina sa ilang barkos, Navy. Kinsa man na ilhan ninyo diring army nga siya'y nagpalit sa iyang pusil og bala, nga siya'y nagsweldo sa iyang kagalingon sumok pangitag NPA. Wala. In other words, atong pagpangalagad sa Dios, kay si Lord may naghatag nimo order, komisyon nimo, siya ay mag-provide sa tanan niyang gikinahanglan. Sama nga ang gobyerno may nagsugo niining maong sundalo sa pagsulong dito, siya ay naghatag armas, pusil, tanan with all benefits. Napay pasalig pag namatay ka, 2 million madawat sa imong family. Ang gobyerno may naghatag sa tanang gikinahanglan sa mga sundalo, tungod kay ang sundalo, gipadala man sa gobyerno. So ikaw o ako, timan ini, nga karong tuiga o sa padayon nimong pagkinabuhi, ang Lord, mao may nagpadala nimo, mao naghatag nimo kinabuhi, mao nagkomisyon nimong mabuhi pa ka, siya mao mag-provide sa tanan. Sa imong armas, sa tanan nga imong gamiton sa pagsukol, sa unsang problema kaguliyang sa imong kinabuhi. Basahon nato ni sa Bisaya, be. 1 Corinthians chapter 9 verse 7. 1 Corinthians chapter 9 verse 7. Atong tanawon diha ang unang pangutana sa Bisaya. Sulay ko nun is Bisaya, day. Unay Bisaya, day. 1 Corinthians chapter 9 verse 7. Nana mo? Kinsa may sundalo nga nagsuhol sa iyang kagalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan. Muna akong pangutana ka kanina, go away, warfare, any time of his own charges. Kinsa man, na may sundalong ni sulong kay siya, iyang kaugalingong gasto. Na? Wala. Mga health workers na to, muduty sila sa ospital, sila gapalit og tambal, sila gapalit og alcohol, sila tanan. Wala igsoon. Kung kinsay nag-order nila, kung kinsay nagpadala nila, maoy mo provide sa ilang gikinahanglan. Mo ni gipasabot diri. Who goeth a warfare anytime at his own charges. Kisa may musulong sa gira. Nga mo ingon sila, oy, Marcos, ay ako rin bahala. Mo hapit ra ko dito sa, sa Divisoria, kaya palit ko mga bala o magasin. Wala. Ang nagsugo nila,
ang nagpadala nila, ang gobyernong na nag-iya sa maong mga sundalo, mao'y nag-provide. And listen to this. Kung sundalo ka sa Pilipinas, ang mag-provide nimo, tanang himan nimo, gamit nimo, ang gobyerno sa Philippines. Ayog pag-expect nga ang gobyerno sa China, mo provide nimo, kay siya makigira nimo. Di mo ingon ng China, oy, Pilipinas, magira sa ta. O, manghatag sa mga missile ninyo. O, di apay mga barko dire. O, panggamitan ninyo na kay, usaw na to pagira, wa may magamit. Dili ingon na anak. So, dili ang kaaway, dili ang kalibutan, dili libisan kinsa, atong madawat ang atong gikinahanglan. Ang mag-provide nato, ang maghatag nato, ang atong buhing Dios nga tag-iya nato. Amen? So, ang ngayon nagyod nato, unsay atong himuon, magakalig-on nagyod ta, mga igsoon. Amen? Ingon, ang 2 Timothy chapter 1 verse 7, kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato, wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato gahom o gugma sa pagpugong sa kaugalingan. Mingon na giingon diha sa 2 Timothy chapter 1 verse 7. Nga ang Espiritu, the Spirit that God had given to us, wala siya maghatag nato og katalaw. Patingon ba siya sound mind? Grabe ba? Makadetect dayon ba? Murag, ha? Makabantay dayon, makahibaw dayon siya, makadiscern dayon siya. Muna igihatag ni Lord sa 2 Timothy 1:7. Nga di gyud ka maghadlok, wala gyud kay katalaw, kabalo na lagi ka kinsay imong kauban. Muna ang gisulti, the Spirit of the Lord, kay ang Espiritu sa Dios, gihatag sa Dios kanato, wala maghimo kanatong talawan. Munang unsa may atong atubangon rong tuiga, ayaw kahadlok, ayaw katalaw. Sa gikaingon ko na si Paul, nagian niya. And that is why naka-testimony gyud siya. Nakasulti gyud siya nga nakaya nako ug makaya pag nako unsa pay moabot. Dihay problema sa milabayng tuig nga makaingon kag walay sulbad. Eh nakahuna-una ka mo give up na unta adto nga time. But nganong niya makakaron? Because si Lord naghatag natog paglaom, kagawasan, kadaugan, pabor ug panalangin. Dihay kawaladon nga niabot sa imong kinabuhi. Pero nganong naabot mong gihapon ka karon? Dihay pagtayog, pero nganong nakatindog manggihapon ka. Dihay kaguliyang, pero nganong nakatulog manggihapon ka sa mga kagabhion. O dihay problema nga miabot sa imong kinabuhi nga sirado tanan, ngit-ngit na ang tanan o wa na'y paglaom. Pero nganong niya makakaron? Tungod kay ang Dios, wala mahikalimot sa atoa. Kanunay siyang nagtagad, kanunay siyang nagatiman, kanunay siyang nagpakabana, nakitaan kaniya, unsang sitwasyon nakakita yun ka ni Lord. So, ang conclusion ni Apostle Paul sa katapusang kapitulo sa iyang sulat ngadto sa Philippians, iyang gidasig ang katawhan, uban sa mga pagpasalamat. Misulti siya, pinaagis pagdasig sa mga katawhan sa Philippians chapter 4 verse 13. He said, I can do all things through Christ who gives me strength. Who strengthened me? Ingon siya, may kalig-on ako sa pagsagubang, sa pagbuhat, sa pag-overcome, sa pagdaog, sa paghimo, sa pagbarog, sa pagpadayon, sa tanan. Tungod kang Kristo or tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So, sa ato nga pagpadayon igsuon ining sumpay sa atong kinabuhi. Hinumdumi nga ang kadaugan dili para sa mga talawan. Mahimo lang kang isog lig-on ug way pagtalaw sa diha nga ang pulong sa Dios kanunay nga imong gihuptan. Kanunay nimong gunitan. Sa conclusion sa kinabuhi ni Joshua, nipahulay sila human sa gubat ug nahatag ang tanang bahin sa 12 ka mga tribo. Sulod sa 12 ka tuig nilang pagbahin-bahin sa panalangin sa kadaugan nga ilang naangkon. Una pa nila na human pag-apod-apod.
Pero niagi sila og 7 years nga gubat mga igsoon. Og before ang 7 years nga gubat, doon na daay unang pulong nga nadawat sila. Before gisugdan nila ang misyon sa mga tuig. Ang unang pulong, be very strong and be very courageous. Muna'y unang mensahe nila. This year, mga igsuon ako, katawhan sa Diyos. Be strong and be very courageous. Victory, ang kadaugan, dili para sa mga stubborn, sa mga talawan, sa mga faint-hearted. Ang kadaugan para ni sa mga ligon. Para ni sa mga walay pagtalaw, mga igsoon. So, sa atong pagpadayon next year, January, doon na pa kay 11 ka bulan sa unahan. Kaya nasugdan na nimo ang usa ka bulan. Ang mensahe nimo, ang mensahe ni Lord para sa imo ug nako, karon nga tuig, be strong and be very courageous. Kay ang kadaugan dili para sa mga talawan. Expected ta, ingon na din ta, Happy New Year, Blessed New Year. Daghan kayong post sa Facebook, I declare victory, blessing, prosperity, and success over my family, over my loved ones. Hala, post dayon dito bisag unsa. Nga kung mag-expect, nga kung mag-post, murag naghunahunang walay problema, walay gubat nga atubangon. But sa church, ang pinakauna nimong madunggan, daghan kayo tag, gubaton, atubangon. But nagsulti ng daan si Lord og kadaugan. Nganong nay kadaugan? Because He said, I will go, and I will fight for you, and I will save you. Si Lord, maoy mag-una na to. So I don't have to worry, karong tuiga, ako na ning ipahulay sa Ginoo tanan. Iyahan ni tanan. Kung nay kay gayunan, buhat pa'y kay mayas, Ginoo. Kung nay pahulay, pahulay. Because sulay kas imong kaugalingong paagi. Mahuman ang imong tuig og mulingi ka, makaingong kang mura magpildihan ko, mura magbiktima ko, mura magluoy ko, mura magidaog-daog ko, mura magwa ko'y kalipayon. Lisod kayo basta kay imong kaugalingong paagi. This time, himua ang paagi sa Ginoo. Be very strong, igsoon. Let's pray. Ampo ta. Langit no namo nga Amahan. Salamat, Lord. Karon ni ining unang Domingo sa unang bulan sa 2025. Daw mga katawhan o Dios nga mga Israelite kami usab, lain na pod nga mga pagsulay, kapanahunan, sitwasyon o mga circumstances ang among atubangon sa tuig sa 2025, Lord. Among huptan ang imong mga pulong, Ginoo. Ingon ka nga katong dunay gikawilid-an, dili pa ubanon. Nag-ingon ka nga katong nangahadlok, dili pa ubanon. But Lord, unsa pa may among kawilihan sa kalibutan, nganong magakahadlok pa man kami nga mag-unaman kanamo, O Diyos. Tabangi kami karon sa among pagpakiglakaw diha kanimo. That everything, O Lord, so we can do all things. Kay ikaw, Lord Jesus, ang maghatag ka na mong kaalam, kusog, and you will fight for us. This is not our battle, O God. Dili kami, dili among tinguha, dili among kaugalingong paningkamot, but imuha kini, O Lord. Nagaampo kami, O Diyos. Kung nindot man or challenging, Ginoo, ang among 2025, nagaampo kami nga ang imong mga saad sa gihapon, mga tuman sa among mga kinabuhi. Ingon ka, bisag mura lang kag ulod, ayaw kahadlok kay ubanan ko ikaw. And thank you that no weapons of the enemy shall prosper against us, O Lord. Kay sa bisang unsang paagid, the greatest weapon sa among pagdaog, mao ang imong pangalan, O Ginoong Jesus. Salamat, Lord, nga kami nakatikang, nakalabang sa among mga pagsulay, sa among mga gubat sa 2024. And salamat sa kadaugan, Lord. Kini nga maong tuig, wala gyud may mahibaw og unsa pay mga moabot rong tuiga. Unsay moabot sa mong pamilya, moabot sa church, moabot sa ministry.
moabot sa among nasod, mahitabo sa tibok kalibutan, we don't know. Nagingon ang imong mga pulong og Dios, ang mga butang sa kawanangan, ang gahom sa kawanangan, ang naa nagasubay sa ilang mga gianan, mubulag na unya. And Father God, daghan kaayo karon ang mga nagapanghitabo nga wala na magsubay sa natural nga mga paagi, sa mga kadisgrasyahan sa kawanangan o Diyos. Father God, we pray nga bisan kami sa among panaw, bisan asag mag-unsa kami, ang imong panalipod, ang imong proteksyon namo ug sa among mga minahal, among makauban. Lord, niingon si Moses, nga kung dili ka mauban ka namo, ayaw kamig palakta. So this year, dili mi gustong magpadayon rong tuiga. Nga dili namo masiguro nga ikaw mo ay mag-uban, magpanalipod namo. Kay bisag unsay among atubangon, among ang kunon nga di gyud mi ikasarang, wa mi mabuhat, wa mi pagdaog kung dili minimo ubanan Ginoo. So salamat kayo nga dili nimo pasagdan ang matag usa ang mga kabataan sa ilang pag-eskwela, mga pagpanarbaho, ang mga pag-atiman sa kaugalingon nga mga bungimbuhaton sa panimalay, di minimo pasagdan Ginoo. Mabuhi ming tanan sa imong pabor, sa imong grasya ug sa imong kaluoy. Ug salamat Lord sa imong pagpasaylo, sa among pagtalikod, sa among pagbiya, sa among pagpakasala, sa among pagpanghagbong sa nanglabay mga adlaw. Salamat Ginoo sa kanindot sa imong saad, O Dios. Salamat, O Dios. Manindog tang tanan, mga igsoon. Sa pagsidlak sa